Anyang aki din! Ay, unay mo tanti ka stone. Narabyanak man ang kapoy ti traffic bakal. Ha? No kaano nga taaya. Amal pas ti road construction ni murdong ti Pilipinas. Inoldaw mo ti nakaston. Kat aganos tayo Anya ngay nga rod, kat para mutla ang kada tayo dayjay akalsada. Anya nga ta bakit no kwa? Anya mananday ta ako Mangirwarak sakit di ti motor ko. Anya? Motor ko nam? Hmm. Ay kat mangirwar ka. Basta si kalakit di tagbayad. Apay kit di nasaan. Anya lang din. Nagsapa ka matan Mario. Ha? Hay, agasim man day ta akinasapa. Kasla si kapit imang daldalapos kadag iti spiderweb iti kalsada. Anya nga rod ngay. Das ka na masabak ta Grabe ti traffic. May sa kilometro, may sa oras. Sabagay mo't kiti Ngala, in ka nga rudan, tanarigan mo't no kanain ka amalate iti trabaho. Kanayon ko mapalabas nila kay mo iti bigat. Kanayon ang masapa mapanagtrabaho. Wun mare, kanayon amasapa. Dadi na kayat amakaltasan ti sahod na. Grabe nga min di traffic kanya. Nakunamon kumare. Iso nga rod nga ibagbaga na kanya. Amangirwar sa kanulaangan iti motor na. Ha? Tapno saanin nga agkumcommute. Ay naku mare, nung kuna lang agirwar iti motor. Ay urasaanan. Urasaanan kunat-kunat. Taapay anak ko namday ta kumare. Masigurado ka saan ang mausari ti pagsayaatan o bilang laang kumare. Iso saanan. Amum lang aruda na babairo nila kay mo. Itulok mo pa ilaang ang mangirwala iti motor. Anya laki din. Lanom gayam ti mangirwar iti motor mo, paray. Awan pare. Mangirwarak man, uray may salaang. Madimat dua. Sika talaga. Kat kaano ngay nga ro ti panangirwar mo? Inton katapusan pare. Tajay swildok ti down payment ko. Ay kat nasayat ano kasta. Tapno uray aglikaw kay ti pagnaan. Ayos lang. Maibirok no sa dino ti ayan ti awan traffic, paray. Ay, pudno tayo ako ng pare. Awan ngamin mabati ti sweldo. No kanayon amalataw kin makaltasan. Ay wana. Mayat no adda bukod da service. Ngam kita ma. No pang trabaho lang. Sana sabali ti yang angkas, paray. Ha? Amo ngamin ti style mo kay. Si kaki di mo pare. Nagbalbaliw ako na niya. Anya magtandi kastoy. Itayak pa yan agur-uray kan dito yung restaurant. Yung itaka laang. Labs, pasensya ka kuman. Naladawak anak kasangpag ta traffic namin. Anya matan. Apay ngamin nga awan ti bukod mo alugan. Ha? Ay, hindi ka malalagan. Ta iti kabiitan na panawin. Makairuwara ko iti motor ko. You can ride with me? Ha? Agpay so? Well, isa pa nga asama. Tadi ka kung hanagong Intom sumaruno nga agsarak ta. At danton ti motor ko. Promise! Kunaklakit din no si katimapan ag grocery ita. No bigat ton bakal. Ada na patiga pa panakita. Ada importante ang mapangkugatahangan ni taon. Ha? Anya dayjay aya? Makitam tumatan, ano agawid Anya laki din aya. Anya? Hala, inako, tama nga no matraffic ak marang. Babay, bakit ko nga nakapimpintas? Saan ka ko mga agong-ungal? Tapno saan ka alumahadwal? Anya? Sa di na ti papananta. Mapandaman niya paglaklakwan iti helmet. Gumatangak iti helmet ko.
Ha? Gumatang ako, tapno na kasagana. Iti kasta, no mairuwar kong di motor ka, at danti helmet ka. Anya? Ket no mairuwar kong to di motor ka, helmet mo tumot tayo, hindi ka tagal. Anya lakit din. Ay nagganasan ngay no kasta. Ay wala, we can go wherever and whenever. Dagita ti kay kayat kumankan ka. Maparparagsak nak akanayon. Tunggal agkadwata. Anya lagi din na ako pa. Puo na yan. Di ka pa'y nakairwar iti motor. Ngam matang kan iti helmet mo. Agasam man. Advance nga ron bakit? Anya ka lagi din na Anya? Kaano nga rod nga irwar mo di motor mo? Into Sabado bakit? Sabado, adan motor ko. Sa anak to na marigata na mapaniti trabaho, ta sa anak to na matraffic. Magnaak iti kayat ko pagnaan. Nasaya at nukas na. Kita ama, taamangan no tila-tila ti babae ngayang angkas mo. Day takit din. Sigari di mo bakit? Diyak pa'y na irwar di motor ko. Yung kastangit din di bagbaga. Amok day taugalim. Iso adinak mapabasol. No apay akastuyak nga panunot kan ka. Maawatan. Apaw, nagguwapo mo tinday ta motor mo, paray. Ayaw na pare. Apay, just ayang. No gwapo takin motor. Gwapo mo, ati motor. Anya? Iso asi ka, mangirwar ka mo timbare. Tapno agpadata nga adda motor na. Ay, aguray pa'y paray. Sana balay, tadyak pa'y masapol unay. Tauray maaldawanak ang mapaniti trabaho. Ayos lang. Sa bagay mo kitiya. Siguro, nayangkas mo tindag iti chicks mo niya, paray. Sigagit din mo pare. Ang mga numangag na kanibaka ko. Ha? Narigat eh. Ang mga ngamay nookam amuna nga at adwatiks ko. Ha? Dua nga ibagbagam. Kunak man nun na lang. Adda pa'y gayam ti maysa. Huwag pare. Iso ni Sally. Napintas mo ilang. Ay, unay kan paray. Talaga asaan ka amapnak ni baga mo ah. Kunak no maysa lang tinayam mo. Dua gayam. Ayan niya laki din na ya paray. Iti panangitulod mo kanya ka. Awan na nyaman na. Si Kakit di man. Huwag gayam. Alamot lang ang day to helmet. Ha? Saan ngamin ang mabalin nga inod ko? Sigurado amas daaw ni inang ko no makita na. Ha? Sigurado nga saludsod. No aping nga da helmet ko. Kitkawan mat motor ko. Sige. Iyawid ko nga ron. Agyaman akmanan iti panangitulod mo kanya. Agan-anad ka iti panagawid mo ha. Good night! Nen, makadlawak man lakay. Apay adwa ti insangpet mo a helmet. Mano ti ulom aya. Ha? Sumungbat ka. Si Kakit di mo bakit? Helmet di may sa akatrabaho data. Simpaam ti panagsungsungbat mo, Mario. Maamwak laeng nga da sa bali ayang angkas mo, ha? Awan bakit? Unay ka na yan. Sino kumamat iyang kaso? Isublik na tayo helmet nitong bigat. Kanya laki din na yan. Siguraduam laeng apod no dagit nga ibagbagam ko naktuman. Naktumat nga minggan ka. Nangiruwar laang nilakay mo iti motor para ka lagi ti chicks na. Rason na laang ti traffic.
Tapno makairwar. Ngam iti kinapayso na. Tapno adda pangiluganan na kadagdag duduma babay na. Anyat kayat mo asawan, mare. Anya lagi din na ya. Diyak kayat man tagso ko, mare. Maamuan tulat tali. Awan mo ti palimad asaan amaamuan. Anya? Makadlaw kan tulatan. No agduduma a helmet yaw awid na. Anya? Agyaman akmanan iti panangitulad mo kanyak niti balay, ha? Awan na nyaman na. Si kakit di mo. Ngam dito helmet. Jack mabalin niya iawid. Ah, Amangan nga may numadlaw ni nanang. Amo naman nga awan motor ko. Mas daaw no apay nga adda helmet ko. ala. Sana pari ko dito. Alay kon, tasya akong timbang iyawid. Agyaman akmanan, Mario. Ala, inangarudan ha. Bye, my loves. Makadlawak man, Mario. Ah, Idi na minsan nga aldaw. Malaksid iti helmet mo. Adda inyawid mo ablo a helmet. Kunam kanyak ako ko ti katrabahwam. Sa ita, sa bali manenday ta imot mo. Kulay pink. ah. Apay, talo ti ulom, tatalo ti helmet mo. Eh, si kakit di mo. Bakit? Ikamutin iti ka ipapanan na amin na banag. Ha? No dagiti babaim ket tangada sa andak nga ipada mawatam. Ha? Mapaniknakakla talaga apod no ti atap ko. Ayawan mon, Mario. Naku na makadkadlawon ni baga mo. Pit, anya pa lang tan aramidam ngay. Ha? Di ka pa lang amin isardang na itang aramidam paray. Nagriga mo nga rong isardeng pare. Imbis ati usar na lang ko madya motor mo, kit pang trabaho. Ngam pang chicks mo mutan. Dua pa ya babae di pagsinsin noblata may angkas. Ay agas man. Pare. Ha? Ang mga nod na makangagin ka pare. Narigat eh. Aramidag na amin. May isardeng kulaan na aramidag pare. Nasayat no kasta paray. Di mon urayan ani baka mau ti makapanagnag. At adda na rigrigat paray. Awan na talaga ti maibagakan ka, Mario. Ha? Panagkunak, nagasatang iti panagamamuta. Nga makunak mat anagmalasak, tasaan ka mat ngamin a single. Si kakit di mo. Ala, agyaman akmanan iti panangitulad mo kanyak, ha? Awan na nyaman na sali. Basta siga awan parikot. Ala, yagmunda ta helmet mo. Iyawid ko. Thank you, Mario. Nasaya at tasimmangpet kan, Mario. Ha? Apaya kasta tilangam. Kan paspasugang atan naksama. Ah! Anay ko. Isumot lagayang uray latalo dagiti helmet ayaw awid mo. Gaputa adda dua at chicks mo. Ah, anya? Asino tinakaibagaking kay tilayta? Apaya sa ludsod ang pailaang, ha? Saan apod nulay tabakit? Anya laki dinaya. Mamati kalatan iti sa usao nga o kinapod nuna. Olbag! Di ka agsaw iti kasta. Taadda lang nga rudan ti ebidensya. Oh, makitam da iti picture yo iti babaen. Agasam man da ita. Ti usar ti helmet. Kat pang protekta iti ulo. Ngam paraken ka. Ti usar ti helmet. Tapno mailamang mo ti ropa dagiti babae at chicks mo. Anya?
panagnakakmatan nga adda babae nga uray ladwa. Pumanaw kan dito balay. Bakit? Saan ko mamadakas ta? Alaom dagiti usar mo akabairam nga awitan. Kan aming nga umanay iti motor mo. Anya? Total, kat dayta motor mo ti makagapo iti panagbababaem. Ala kat takdaram Anya? Awitam matlang dagiti amin a helmet ayaw awid mo dito balay. Saan ko amasapol dagita? Ipan mo ijay ayan dagiti chicks mo. Saan bakit? Saan kong aramidon na ita? Anya, aggaraw kanuan no siyak ti mangirwar ka dagiti usar mo. Agpili ka, salbag ka kitday. O sige, bakit? Ang lalaki din na yan. Aramida kon! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Ay, unay mo tantigas taon. Narabyanak man ang kapoy ti traffic baka. Ha? No kaano nga taaya? Amalpas ti road construction iti murdong ti Pilipinas. Inoldaw mo ito na kaston. Kat aganos tayo anya ngay nga road, kat para mutlaang kada tayo dayjay a kalsada. Anya nga ta bakit no kwa? Anya mananday ta ako Mangirwarak sakit di ti motor ko. Anya? Motor ko nam? Hmm. Kat mangirwar ka. Basta si kalakit di tagbayad. Apay kit di nasaan. Langkit din. Nagsapa ka matan, Mario. Ha? Hay, agasim man day ta at tinasapa. Kasla si Kapit, imang daldalapos kadag iti spider web iti kalsada. Anya nga road ngay. Das ka na masapak ta Grabe ti traffic. May sa kilometro, may sa oras. Sa bagay mo't kiti Ngala, in ka nga rudan, tanarigat mo't no kanain ka amalate iti trabaho. Ko mapalabas nila kay mo itibigat. Kanayon ang masapa mapanagtrabaho. Wun mare, kanayon ang masapa. Dadi na kayat ang makaltasan ti sahod na. Grabe nga di traffic kanya. Nakunamon kumare. Iso nga rod nga ibagbaga na kanya. Amangirwar sa kanulaangan iti motor na. Ha? Tapno saanin nga agkumcommute. Ay naku mare. Nukuna nang agirwar iti motor. Ay, urisaanan. Urisaanan ko naktumat. Taapay anak ko namday ta, kumare. Masigurado ka saan ang mausari ti pagsayaatan o bilang laang kumare. Iso saanan. Amum lang aruda na babairo nila kay mo. Itulok mo pa ilaang ang mangirwala iti motor. Anya laki din. Planong gayam ti mangirwar iti motor mo, paray. Awan pare. Mangirwarak man, uray may salang. Madimat dua. Sika talaga. Kat kaano ngay nga ro ti panangirwar mo? Inton katapusan pare. Tadya swildok ti down payment ko. Ay kat nasayat ano kasta. Tapno uray aglikaw kay ti pagnaan. Ayos lang. Maibirok no sa dino ti ayan ti awan traffic, paray. Ay, pudno tayo ako ng pare. Awan ngamin mabati ti sweldo. No kanayon ang malataw kin makaltasan. Ay wala. Mayat no adda buko da service. Ngam kita ma. No pang trabaho lang. Sana sabsabali ti yang angkas, paray. Ha? Amo ngamin ti style mo kay. Si kaki di mo pare. Nagbalbaliw ako na niya. Anya magtanti kastoy. Itayak pa yan agur-uray kan dito yung restaurant. Yung itaka laang. Labs, pasensya ka kuman. Naladawak anak kasangpag ta traffic namin.
Anyamatan, apay ngamin nga awan ti bukod mo alugan. Ah, ay, hindi ka malalagan. Ta iti kabiitan na panawan. Makairuwara ko iti motor ko. You can ride with me? Ha? Agpaiso? Well, isa pa nga asma. Tadi ka kung hanagungay. Intom sumaruno nga agsarak ta. At danton ti motor ko. Promise! Kunaklakit din no si katimapan ag grocery ita. Nabigat ton bakal. Ada na patagapapanak ita. Ada importante ang mapangkugatahangan ni taon. Ha? Anya dayjay aya? Makitam tumutan, ano agawid ah? Anya laki din aya. Anya? Hala, inako, tama nga no matraffic ak marang. Babay, bakit kau nga nakapimpintas? Saan ka ko mga agong ungal? Tapno saan ka alumadwal? Anya? Sa di na ti papananta. Mapandaman niya paglaklakwan iti helmet. Gumatangak iti helmet ko. Ha? Gumatang ako, tapno nakasagana. Iti kasta, no mairuwar kong di motor ko, adan ti helmet ko. Anya? Ket no mairuwar kong to di motor ko, helmet mo tumot tayo, hindi katagal. Anya lakit din. Ay nagganasan ngayon no kasta. Ay wala, we can go wherever and whenever. Dagita ti kay kayat kuman ka. Maparparagsak nak akanayon. Tunggal agkadwata. Nyalagi din na ako pa. Puu na yan. Di ka pa'y nakairwar iti motor. Ngam matang kan iti helmet mo. Agasam man. Advance nga ron bakal. Anya ka lagi din na Anya? Kaano nga rod nga irwar mo di motor mo? Into Sabado bakal. Sabado, adan motor ko. Sa anak to na marigata na mapaniti trabaho, ta sa anak to na matraffic. Magnaak iti kayat ko pagnaan. Nasaya at nukas na. Kita ama, tamangan no tila-tila ti babae ngayang angkas mo. Day takit din. Sigari di mo bakit? Diyak pa'y na-irwar di motor ko. Ang kastangit din di bagbaga. Amok day taugalim. Iso adinak mapabasol. No apay akastuyak ngagpanunot kan ka. Maawatan. Apaw, nagguwapo mo ito na motor mo, paray. Ayaw na maray. Apay, just ayak. No, gwapo takin mo to. Gwapo mo, ati motor. Anya? Iso asi ka, mangirura ka mo timbare. Tapno, agpadatang adda motor na. Ay, aguray pa'y paray. Sana balay, tadyak pa'y masapol unay. Tauray maaldawanak ang mapaniti trabaho. Ayos lang. Sa bagay mo kiti Siguro, naiyangkas mo mo iti chicks mo niya, paray. Sigagit din mo pare. Ang mga numangag na kanibaka ko. Ah. Naringat Ang mga ringamig nookam amuna nga at adwachik ko. Ha? Dua nga ibagbagam? Kunak man nun ninalaing. Adda pa'y gayam ti maysa? Huwag pare. Iso ni Sally. Napintas mo ilang. Ay, unay kan pare. Talaga asaan ka amapnak ni baka mo. Kunak no may salang tinayam mo. Dua gayam. Ayan niya laki din na ya pare. Iti panang itulod mo kanya ka. Awan na nyaman na. Si kakit di man. Huwag gayam. Alamot lang ang dito helmet. Ha? Saan ngamin ang mabalin nga inod ko? Sigurado ang mas daaw ni inang ko no makita na. Ha? Sigurado nga sa ludsod. No aping nga da helmet ko. Kat awan mat motor ko.
Oh, sige. Iyawid ko nga ron. Agyaman akmanan iti panangitulod mo kanya. Agan anad ka iti panagawid mo ha. Good night! Nen, makadlawak man lakay. Apay adwa ti insangpet mo a helmet. Mano ti ulom aya. Ha? Sumungbat ka. Si Kaki, di mo bakit? Helmet di may sa akatrabaho data? Simpaem ti panagsungsungbat mo, Mario. Maamwak laeng nga sa bali ayang angkas mo, ha? Ha? Awan bakit? Unay ka na yan. Sino kumamat iyang kaso? Isublik na tayo helmet nitong bigat. Kanyalaki din na yan. Siguradom laeng apod no dagit nga ibagbagam ko naktuman. Ay, kunak tumat ngamin gan ka. Nangiruar laang nilakay mo iti motor para ka iti chicks na. Ha? Rason na laang ti traffic. Tapno makairwar. Ngam iti kinagpayso na. Tapno adda pangiluganan na kadagdag duduma babay na. Anyat kayat mo asawan, Mare. Anya laki din na ya. Diyak kayat man tagso ko, mare. Maamuan tulat ta ka di. Awan mo ti palimad asaan amaamuan. Anya? Makadlaw kan tulatan. No agduduma a helmet yaw awid na. Anya? Agyaman akmanan iti panangitulod mo kanyak niti balay, ha? Awan na nyaman na. Si Kaki, di ba? Ngam dito helmet. Jack mabalin niya iyawid. Ah, Amangan nga minumadlaw ni Nanang. Amo naman nga awan motor ko. Mas daaw no apay nga adda helmet ko. ala. Sana pare ko dito. Alay kon, tasya kon timbang iyawid. Agyaman akmanan, Mario. Ala, inangarudan ha. Bye, my loves. Makadlawak man, Mario. Ah, Idi na minsan nga aldaw. Malaksid iti helmet mo. At dainyawid mo ablo a helmet. Kunam kanyak ako ko ti katrabahwam. Sa ita, sa bali manenday ta imot mo. Kulay pink. Apay, talo ti ulom, tatalo ti helmet mo. eh, si Kaki, di mo. Bakit? Ikamutin iti ka ipaparan na amin na banag. Ha? No dagiti babaim ket tangada sa andak nga ipada mawatam. Ha? Mapaniknakakla talaga apod no ti atap ko. Ayawan mon, Mario. Naku na makadkadlawon ni baka mau. Pit, anya pa lang tan aramidam ngay. Ha? Di ka pa lang amin isardeng na itang aramidam paray. Nagriga mo nga rong isardeng pare. Imbis ati usar na lang ko madya motor mo, kit pang trabaho. Ngam pang chicks mo mutan. Dua pa babae di pagsinsin nobla ta may angkas. Ay agas man. Pare. Ha? Ang mga ano da makangagin ka pare. Nariga tayo. Aramidag ti amin. May isardeng kulaan da aramidag pare. Nasayat no kasta paray. Di mon urayan ani baka mau ti makapanagnag. At adda na rigrigat paray. Awan na talaga ti maibagakan ka, Mario. Ha? Panagkunak, nagasatak iti panagamamuta. Nga makunak mat anagmalasak, ta saan ka mat ngamin a single. Si Kaki, di mo. Ala, agyaman akmanan iti panangitulad mo kanya, ha? Awan na nyaman na sali. Basta siga, awan pare ko. Ala, yung munda ta helmet mo. Iyawid ko. Te,
Thank you, Mario. Nasaya at tasimmangpet kan, Mario. Apaya kasta tilang kan paspasugatan naksama. Anay ko, Isumot lagayang uray latalo dagiti helmet ayaw awid mo. Gaputa adadua at chicks mo. anya? Sino tinakaibagaking kay tilayta? Apaya sa ludsod ang pailang, ha? Saan apod no dayta bakit? Anya laki dinaya. Mamati kalatan iti sa usao nga o makinapod nun. Olbag! Di ka agsaw iti kasta. Taadala nga rudan ti ebidensya. Makitam da iti picture yo iti babaem. Agasam man da ita. Ti usar ti helmet. Kat pang protekta iti ulo. Ngam paraken ka. Ti usar ti helmet. Tapno mailamang mo ti ropa dagiti babae at chicks mo. Anya? Tangay na panuknukakmutan nga adda babaen nga uray ladwa. Pumanaw kan dito balay. Bakit? Saan ko mamada kasta? Alaom dagiti usar mo akabailam nga awitan. Kan aming nga umanay iti motor mo. Anya? Total, kat dayta motor mo ti makagapo iti panagbababaem. Ala kat takdaram Anya? Awitam matlang dagiti amin a helmet ayaw awid mo dito balay. Saan ko amasapol dagita? Ipan mo ijay ayan dagiti chicks mo. Saan bakit? Saan kong aramidon na ita? Anya, aggaraw ka nuwan no siyak ti mangirwar ka dagiti usar mo. Agbili ka, salbag ka kitday. Sige bakit? Anya laki din na ya. Aramidon kon! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, ito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Nay mo't daytan rekta. Apay nga men amakilinumba ka kadagiti apam amang mangan dita pansay. Sakit aglingling at kapay amang mangan. Kapansi garaw. Anya, Nag-iibas garaw ka timplana. Iso na guskwak. linoloko dayta. No siyak taglutaw, di mo ibaga na imas. No siyak taglutaw, di mo ibaga na imas. Ngam no ni insyang, ibagam ana imas. Sakit agling at kapay amangan. Anya? Ha! Makapaawan iti ganas amangan. Ay da, mga kakiitin ba kay? Unay kakiitin. Kasla saan ka bakbakitan? Anya, tapaon nakpayan ita? Saan ka apa Ay nananang husto daytan. Tatang, di kay agapa dito'y sangot tilamisaan. Ninanang yung tumay kami. Ni tatang yu Agar aramid ngamin iti pagsakitan tiriknak. Huston ko nakangarod. Anya lakit din dagito'y aya. Atiw yu pa yun ti ubing ama anawa. Anya Laki din! Bakit? Husto nga may nandayta. Balnawa mong ingkan isampay. Ay mabait lang lakay. Saan pa'y unay ana ikatirugit na? Sa nabali, taarwatik mo dayta di uma. Marugitan tumula nga dagaws. Wen lakay. Ngam kayat ko alaban ana imbag dagiti kawas mo. Gaputa ay ayaten ka. Hey, agasim kaluman di bagik ko Ay kutsintay met alakay. Kasta ti panangipatig ko kan ka. Malawin ay mala. Ilipas mo ki din dayta. Taing takit mga nyay. Mabisina ka. Anyan ni nanang, talaga anain
love unay kinni tatang Apay ay aday. Una, kita aman, danda ni mamin lima adaras nga iwashing na yibado ni tatang. Iso aya? Un matmanong. Ay naading kaw. Talaga akas tati na in love. Kan may sa, tay tati mayat. Iso arumbang lang nga tuladang. Simpaan mo't alabaan na kiti. Bado nila kayo mo Kat, simsimpaak matmanong. Saan akas lakin ni nanang nga uray la mamin lima nga iwashing ko. Ay na, si kamot Riktaw. Talaga akakatkatawa na giti istoryam. Isumay nga may ninsyan. Ay na, huston Riktaw. Nasakitan ti tiyan ko, gapu iti kakakatawak. Husto nga may na. Apay kami na kumanatawa ka kay. Gapu nga ron ka nagiti istoryam. Talaga naragsak ka maut akasarsarita. Anya? Kasla saan ang mapupuutan ti panaglabas ti oras no si kanti agistorya. Ati mo pa yan dagiti, daduma ako medyante. Ay, nalabos mo na itanin siya nga. Kay sumat. Ado nga men, dagiti kakatkatawa nga istoryam. Kanalain ka nga agistorya. Isu adi mi malapdan ti agkatawa, no da kami ti makangag. With feelings and emotions ko naman. Anya? Apay Riktaw, napimpintas ka din ni Insyang ngam iti siya. Na, apay ka di akas tabot din si damdamaga bakay. Amo ka, ang gusto ka kin ni Insyang, iso amayat ti kakatawaan nyo ijay nagtugawan nyo itay. Kasla mapugsat pa yun ti angas ni Insyang gapu iti katawa na. Diba na ko eh? Katawa ka pa ilang, Riktaw. Kat amom amas asara. Katawa pa ilang. Kayat mo kaday amatayak iti konsumisyon. Dalagi ni bakit ko eh. Kasino mo ti asawa kaya na matay ti bakit na. Gapu iti konsumisya. Ha? Maasarak amang buy-buya kada kayo kiniin siyang itay. Nagkidam ka ko mga rod. Anya, ha? Amo ka? Ada ibagbagam kankwana. Kat daytoy matin siyang. Kaslatin iger amakilkilig kadag iti ibagbagam. Anya? Katwan mo triktak. Apay, dayjay kadila ang tinangisukatam kanyak. Kasla mairis ti agong nanog katawa. Anya? Katwan maaw-awan ti agong na. Kan nakabasbasit ti sika na. Una na asiksay. Ngam di na mabagay, ha? Kasla kawayan dagiti lupo na, gapu iti kinabaksit na. Sana kasla siya, nalokmaga ng bagay ko ba? Anya? Manipod ita, Riktaw. Demon as-asit ganday ganyain siya nga. Tano asit gam, ha? Agsagana kayo kanya. Ay na, inkorem manan ka kinaman nag-ibol mo ako na ako. Ay, saksak tam lang day tabagi mandiya. Ay na, yakmawatan sinayo di Vina, Milton. Apay ka di, tatang. Nalabas, di kinaman lang ibon na. At dalaang iti kaabay ko, winok kasaritak asabala. Nagrugitan ti panunot na very dirty. Ay na, nainlab nga rod kada kayo itikas na unay, tatang. Ay, bakit na sinusa ti inayo. Ay, anusan yun tatang. Ay, ayatin na kang araw, titikas taunay. Nagalas ngaw galit ti bakit. Mangiba pa eh. Ay, hanggang ko timba ko na liig siya. No maamuan na, apag silsilusan ti inayo. San mo't siguro tatang. Kantap no awan ti rumso aparikaw. Kasarita yaw ni nanang. Ibagayo asan apudnong ti atap na kada kayaw. Tata, di lip-lipaton ti bluwag ko Umay kayon to, indon biga. Ay, huwag baraw. Di ka madalagan. Umay ka ba? Alawin tata, agyaman na ka. Umay kami, baraw.
Awang pa sa aramidin man. Iso ang mapangkaw eh. Daw di binakin melton ngay tata. At da ka di mo di ta balayaw? Uy, adda di ta baraw. Ngala, namnamaang baraw. Umay kaming tao. Ay na, adumot gayam ti tao rekta. Uy na. Soldado ti nag-blow out. Iso at sigurado na ita. Na, adamot gayam ni Insyang. Kaanakan na ni Timoteo. Iso at sigurado adda. Ay nalakay, agkibintaman nga raw. What? Alan alakay, tapno kasla muse and escort. Yung kakiigan, iyayan dagi ti kakadwa mababakat. Ay kibinan naklakay, ta itulod nak ijay ayan ni Insyang. Alakit din arik daw, tapno makita da nga ipatpatig nak unay-unay. Ay na, kababay, Andre, kababay. Anya, wanaw, di mo kaya gaputada ni Insyang. Imalta makiponsong. Iso adi ka mang pirde daw. Ay natata, apay kayong batim ni Nanandya. Kitaan nyo, nakatakdirlatan iday. Ha? Ayaban yun tata. Ay na, bayan yun iday. Wan nga raw, Rekto. Nay, kasla nakulos ti rupa na, hindi pinanawam. Wala nga ro tata. Kitaan nyo man eh, kitaan nyo. Dito itisang kakita na. Ay na, Rekto. Ingka kuyugan. Ang mga no sa bali pa yan, ti mapampanunot na. Nang runa ta daak ditoy. Bayultan. Mapantubi lang. Ganyan na kita kakadwa na papakit. Dakay din ayan. Talaga nga da relasyon nyo iti dayjay nga straight anya. Straight asa woman di amay. Katuan mo, straight tao. Straight gaputan ako taon. Ay no, kaasimot dayjay nga Insyang, tawan mo ti shape ti body na. Ulay ka na magbagitan. Di ka ba nagsasaw si kasta? Apay, palagkulam ka day. Kaya napintas ba ti pambagay? Kano ko na da Coca-Cola shape? Coca-Cola sip in can Ay nako, agbayin ka ba nandiya? Si ka mismo ti mga apisari ti bukod mo bagay. Ay talaga kontrabida ka rektaw. Imbes ko masuportaran nak, ay kanun gayam. Apay adinak kayat akibinan ijay, Ay la, dahil ka di ba ti pagsaksakitan tinakib mo? Ay la, di ka di ba ba? Si kalan, ti kasla, ti kaakimpat iti takyak ka. Ati umupayan dagiti kakalkalay sa. Anya, Ay nandiyaw, agamiris ka kumamay. Gaputa, inuubeng, data panunod. Ay na, maya bagayap ti mga anak iti kasa. Ay, mababainak ko ma, iti mo kay. Na, apat aglibi ka man. mayat ko nam tadayjay nga agin sisiksay ti partner mo. Dayjay nga insyang nga graraman. Na, Amo ka! Ginangganas mo tinangkibin kan kwa na. Sipod entrada aging gayjay nagtugawan niyaw. ay naandya, ninong kininang kami, kat nakiinturads kami. Iso natural, agkibin kami. Ha? Di ko nam kiday. Kay kayat mo. Ha? Nunin siyang kibin-kibinam. Ngam no siyak di mo kayat. Ay na, talaga niya kamuking kandiya. Kalaga, nakita sa panuro mo.
Divina, balasang ko. Kaya't mo ka diti makitang dan nga agapit iti broccoli inton bigat. Ay katwan anana, awan met ni aramidak inton bigat. Nasaya at no kasta balasang ko. Tanay, awanan ti daduma ama ayabak. Ala nana, orayan nak inton bigat ta umayak. Ay wag balasang ko. Damag ko kaat, pag-imunan nak kano ti inayaw. Uy-uyawon nak pa'y kanaw. Ay, day tangarod kat nana, kababaing ti ugali ti inamin. Ay na, sada bali ta maawatak mat. Siya ko na, timang pasensya kan kwa na. Agyaman nak ano kasta nana. Wow, balasang ko. Siya ko timang pasensya. Ta saan ana ipada ti panunot ko kan kwa na. Adumat gahayam tinabati apansit. Wan nga rod nana, adumat nga min tilinuto yo. Wan, ngam na saysaya atan nga adati sobra, ngam ti agkurang. Sa bagay, wan matket di anana. Ay kat, manghala kayo gaya ma. Karga mo, day tataperwer. Uno, mangisilupin kan. Kung naandan tupay ama nagsilupinak nana. Ay na, sana bale, ta siya kun amis mo ti mangibagbaga. Ado nga rod. Alaman nga rod nana, mangalaak, tamagustuak ti timplana. Ngam ama nga no pagsilusan nakmanan ti inayo. Iba ganan tumanan at ti amayo ti inikak iti pansit. Ibaga kun awan anana. Aniya. Di pa ikat, nakarkaro nga agsakit tinakam na kanyak. Ama nga nuguraan nakpayan. Kun naklaan nana. Ala, mangala ka nga rudan. Kaaduwam ti alaam. Taama nga no kayat dagiti anak mo. Wan nana, kat agyaman nak ah. Nay mo day tanrekta. Apay nga men amakilinumba ka kadagiti apam amang mangan di tapansay. Sakit aglingling at kapay amang mangan. Kapansi nga raw. Anya, Nagimas nga raw ta timplana. Iso na gustwak. ha? Linoloko day ta. No siyak taglutaw, di mo ibagaan na imas. Ngam no ni insyang, ibagam ana imas. Sakit agling at kapay amangan. Anya. Ha? Makapaawan iti ganas amangan. Ay da. Mga kakiitin bakay. Unay kakiitin. Kasla saan ka bakbakitan. Anya, tapaon nakpayan ita? Ay nananang husto daytan. Tatang, di kay agapa dito'y sangot tilamisaan. Ninanang yung tumay kami. Ni tatang yu ah! Agar aramid ngamin iti pagsakitan tirik na. Huston ko nakngarod. Anya lakit din dagito'y aya. Atiw yu pa yun ti ubing ama anawa. Ala, di ako nambot haramiya. Kasla na umak pa yan ito ugali tinano anak ko. Apay ka di aya, tatang. Nalabos mo tarang di ka nasilosa na. Ultimo na imas apansit pag-imunan na. Kasta talaga siguro ti bumakay, tatang. Ay, nakamaw. Nilaang nanang no tinakita ka kasi dito ugali na. Mananusan nyo ka din, tatang. Ang mga numay katumo lang na dyan nga ugali na. No kasapulan nga isubliyo tar aramidin yaw, idi ka asawa yaw, kit aramidin nyo na. Anya, Kit isumot ti kayat na, tatang. No adapapanan yaw, agkuyog kayaw. Numapan kayo ijay sentraw, agkibin kayo ijay syudad. anya. Wen tatang, iso ti aramidin yaw. Bareng agtal na, ti panunot na. Kit maikat na, ti kinaman nangimon na. Nanang, aw, apay kaday, divina. Nanang, sapay kumaan, tasaan ngagsaksakit tinakam yung itiday ito nga ibagak. Apay, anya ka di dayta. Nanang, bakit kayon? Kanla kay matan ni tatang. Iso apang nga asiyo kumata, agbalbaliw kayon. Anya! Agbalbaliw kayon, nanang.
ikatin yung tiki naman nangimon nyo. Gaputa ka babain. Kaya't yung ka de, abir nga sanda ka iti selo sa abakat. Anya, wala nang. Day tati bagbaga dagiti kalugaran tayo. Gaputa amuda aselo sa kayo. Isong agbalbaliw kayon ananang. Saan abani? Taay-ayatin na kayo ni tatang itikas na unay. Anya! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay.